pwede naman siguro ni. Pasensya na kamay ha. Naigugma jud imo hang amo. Unta dawaton ka ni Cardong, dako na bitaw ka. Unta pod, sugton pod ko ni Cardong kay parte ba ang lisuda magpangita sa imo ha. Uy. Hi Cardong. Oh, nagunsa naman po kadri akim eh. Siyempre maghatag ko sa imo ang request niya binuhi. Aw dili man na mao nga akong request sa imo Kimi, baka man to ang akong gipangayo sa imo ha. Saan man ni Cardong nga maura man naabot sa kuang kwarta, pero mang mahala sa baka good. Ay sus, oy, baka man akong gipangayo gud dili man kanding akong gipangayo Kimi. Sige na lang good Cardong, dawatan na lang good ni kinasing-kasing na ko ni nga hatag sa imo ha. Unsaon man ako ning kanding nga dili man ako ni mapuslan sa bukid. Unsa day ka ito kuway ra man nimo, dili man na nimo pakaunon og bugas? Ay sus, oy, hatagan pa jud ko nimo tugayonon nga ako ang gipangayo sa imo ha. Baka ba diha ur kabaw kay may na lang nga magamit po na ako sa bukid maghakot og lubi. Unsa man na si Cardong ay manghud man ni sa baka. Astila nimo eh. Ang kanding man na yun. Wa pagaro kanina nalutas. Nalutas na ni ay. Sige na Cardong ba dawatan na gud ni. Hinaguan ba yan ako ang gipalitan eh. Astila no, baka manggod akong gipangayo gud Kimi. Oy dili manggod kanding. Ay nako. Oh tanaw aragod na oh. Sa kadaghan-daghan kana pagit mo ihatag. Sige na gud Cardong. Na unsa man na siya uy. Gikapoy baya kog dalaan eh. Nya dili lang nimo dawaton. Ha, di jud ko mudawat anang kanding. Bahala ka diha di. Naunsa no perting gamaya sa imong kanding nga dala oh. Ka-cute ana pa joy tali oh. Ay sus, ay dili lagi ko ana lagi gusto lagi na baka o gusto ka sugton ti ka. Hatagi kog baka o di ko nimo hatagan aw dili gid ti masugton. Unsa man si Cardong uy ka demanding pud nimo dako pud nimo pangayo uy mura man kag bae. Ay sus, oy, ako pa jud ingon nimong murag bae. Ako lalaki ko, ikaw babae ka. Dapat ikaw nga babae, kay ikaw man mismo ang kusunada nga manguyab sa kuha. Dapat ihatag nimo ang ako ang ginapangayo sa imo ha. Dili ka maluoy sa kuha oh. Perti na akong hugawa ng balahibo sa kambing nya dili lang nimo dawaton. Ay ani man gud na ug mahatag nimo ang akong request sa imo nga baka. Sugton gyud ti ka. Nya asa man ko mangita ng baka be? Aw, problema na nimo na dili na ako na problema o gusto ka nga maimo ko. Sige na good Cardong hangyo lang dawatan na lang gud ni. Wala namang guylain. Uy, la si Kimi. Kimi. Oh, nagunsa man ka diri ah. Ayaw gingon nga mauyab na pud kang Cardong. Ako bayan ako na. Ay dili ko manguyab sa iya ha Kimi oy. Naalang ko ingon sa imo ha. Ay susoy dili na ko maminaw sa imo ha. Kabalo na ko ilugon na pud nimo si Cardong sa kuha. Ay dili lagi na nako ilugon si Cardong. Naalang ko gusto ingon sa imo ha. Ay susoy dili na lagi ko maminaw sa imo ha. Pahawa na diri. Ako abayan ng gitiguman para lang mapalit ni para mahatag sa iya. Unsa? Nag-effort pa ka para yatag sa iya ha? Ay normal mag-effort ko kay nahigugma man ko sa iya ha. Hoy day, magmahay jud ka naghatag-hatag kag kanding sa iya ha. Nasuya lang ka kay wala kay nahatag ako na ah. Hoy day, wala ko nasuya. Ang ako lang ang makabalo ka sa sikreto nga ako rin nakabalo. Uy, paghilom di abing kabalo ka nang nguyab pa ni si Kimi sa kuha diri oh. Nagdala gani si kanding para ihatag niya sa kuha niya. Ikaw diri nagsamok-samok ka. Hoy Cardong, ay sigyaw-yaw diha basig nakalimot ka. Gusto kay sumbong ta kang Kimi. Paghilom ra gud di abing maulawan na puta ning stylean nimo ba. Unsa day ko sikreto nimo Cardong? Wala ko sikreto na unsa man in taon ko eh. Ay paminaw na sa paminaw na kambing. Nagkabunga-bunga man na imong baba daw. Ay basta wala to ayun siya paminawa. Sige padayon panguyab sa kuha. Ah, request pa ka sa kuha niya na day kay sikreto di ay. Wala lagi ko sikreto lagi ay paminaw na kambing. Unya sugton ako nimo. Oh, oo sugton na tika sugton na dawaton na ako ning imong kanding nga yatag sa kuha. Sure ka Cardong? Oh, dawaton na ako ning kanding. So kita na. Oh, kita na. Yay! Be, patik-atik ra day ka tanawa gisugot na ko niya be. Pahawa na dito abing pahawa na dito. Hawa na diri ah. Dili day kumuhawa diri hangtod nga makabalo si Kimi sa imong sikreto. Unsa day na imong sikreto Cardong? Ito gana ba? Wala lagi ko sikreto lagi Kimi. Unsay wala? Ay nganong naingon man lagi siya. Ay nang pangutana diha. Ang importante gisagot na tika. So dawatan na ko ning kanding, bahalag kanding. Ay istorya sa kuha Cardong. Unsa jud ay nang imong sikreto diha? Wala lagi ko sikreto lagi. Ayaw lagi paminaw na siya. Sige na. Basag din ay nagpaminawa na si Bing. Adi jud kumuhawa diri amin tas dili nimo ingon nimo ang sikreto.
ko. Ang sikreto manggudanan niya day nakita na ako na sa punuan sa lubi nagpasirit. Unyag nakita niya mga nagpasirit, sikreto na day na. Ay oo, dako na kay ng sikreto. Nakita jud ako day mura jud buldog kadak ah. Sure ka day nga murag buldog kadak ko. Pasalamat jud ko sa imo Cardong bang ako imong gipili. Uy, paghawa ra gud diri abing pahawa diri pa. Lawat ta ning Israel. Pagilom ba, pagilom. Ah, maulaw man ka nga mura man dig buldog. Mura lagi buldog ang nakaapan lang day. Unsa man? Wala pa na paniti ang iyang balanghoy. Ha? Unsay wala na paniti? Akong pasabot day ba ang iyang balanghoy nag-helmet, mahuslo-huslo pa. Unsay mahuslo-huslo oy? Dugaya nimo kasabot day oy. Si Cardong ba pisot. Unsa? Pisot? Pisot ba day ka Cardong? Dili uy, dausa man in taon ka uy. Ay pag inana dra Uy, abing. Kimi, ayaw jud pailad ano ni Cardong. Kimi kay nakitan jud nako na. Uy, pagilom di aba. Nag-effort pa ko sa imo ha. Nagdiman-diman pa jud ka nya pisot ra day ka. Ambi na akong kanding be. Uy, dili lagi ko pisot kimi. Bahala ka diha, pisot man day ka. Lo,